Gipaagi sa usa ka lumadnong ritual ang oath-taking sa bagong gobernadora sa Cotabato Province kinsa usa ka sakop sa Tribong Ovu Manobo. Sa usa ka pag-ampo sa Tribong Manobo nga gitawag og Panuvadtuvad, gisugdan ang seremonya sa pagpanumpa sa bagong gobernadora sa Cotabato Province nga si Nancy Katamco. Kiniisip pasalamat dungan sa pagpangayo og giya para sa termino sa bagong administrasyon ni Governor Katamco. Dayon naghalad og mga prutas, manok og tradisyonal nga sayaw suot ang tribal costume. Si Katamco ang pinakaunang lumad gikan sa Ovu Manobo tribe nga milingkod isip ika-25 nga gobernador sa probinsya. Samtang human kini nanumpa, gipangunahan sab sa gobernadora ang oath taking sa mga provincial board member. Nahimong guest speaker sa bato sa programa ang kanhi gobernador sa Cotabato ug outgoing agriculture secretary Manny Piñol.